Asa? Di, wala man gud siya kakuanaan ng kuan god. Basta kung taga, mga mga naman nila naabot. Ha? Asa? Pag-live, pag-live. Taat ko. Ano ba? Stol. Sit down, sit down. Ade, ito po dito daw. Ay, ito po dito. Sit down, sit down. Ate, kay kakuya na. Kaya na, kaya mabalik ka lang ng kuya lang. Kung may mga tiba ng baka pa yun, ito na ako ng baka na. Lagi ba na lang niya? Gingon ni kuwan kay dua ka bulan pa nang ito niya. Lolo lang na. Wala alam magbaton di kayo mugalam. Sila kabaton mo kayo mugalam. Baik. Anjay, bago ako nagkuhan, malusas na. Wow. Hindi na makuha na ito, tapas na ako. Ita pa sa nato. Sila pala yung kuhan. Hmm? Ito? Ano lang ni? Makapila na siya. Makapila na. Ay, wala na kabot-gatos daw? Ha? Sa Shopee, wala kabot-gatos niya? Yan, mas kwenta ni Kapen. Stinta. Kuha na lang ni. Stinta. Meron pa din sa Shopee kang order sa kabarato na sa. Mawa, tuwad ka anak. Ni. O, kape o. Gaya ni sa gulo, maglagot ko ano niya. Ito talawag sa nina. Hello, 2025. No, isugod sa ito, pasukod ni tita. Dali kay wow na. Parisan mo ng short. Nakapi. Kuha na lang niya. Kape ba? Ay, kakuan, lindo na lang ni. Kuwaring ko siya. Yata na lindo. Ha? Isugod lang ka?
Soldahon man ka do? Hmm? Soldahon? Sa? Dili na soldahon. Ako kani ba? Mo na siya? Bukan. Ito makinala. Yun sa mo gisulda ra nang kuan? Gisulda ni mo? Ito rin mga Ipon anda. Ano din yung pamutangin nagkuhan ito? Ay, sumpay ba na? Kasi kaya nagbangangas balik ganina kay mo yun sa kape niya. Iba tayo ko gatas. Sa kape, kape ba? Ako, ano kay kape man lang sa gatas pa? Ya, ako gidagag, ako di pa nagkalamay pula para mo brown. Pero inong 3 in 1. Na nabuak lagi ng cellphone dong. Kanan nga na ko. Kanan ko. Out tempered ra ne? Abi na ako kuan. Tuyok. Tuyok. Ano ra lagi do? Ha? Tuyok ako. Ano raw? Ano raw? Ano? Ano? So, ano din? Oh. Kani mang langas ka na magkuyog-kuyog ka lang, di siya matarong buto ka to ding dito ubos. Dili puno mo. Kung dili siya nimo ka na sakto sa load ba? Ilang kamana? Ha? Ilang? Kato mo dito was-was? Ha? Ana ra. Ano sa giya ba mo paingon na sa driver. Automatic na dito di ay. Yung nga ana sato pa nara din ang tubig. Sige ra din ang di pa ng tubig. Kung ikaw di ba ikaw magkuha ng tubig? Ayan nagtitita. Oo, ikaw magkuha. Ya, waswasan nimo magwaswas ka ani. Ihatag dita. Kaya din ang basay kong kuan pa na. Yan. Yan. Ito kape oh. Tapi ilan pa rin sabi Hoy. Kisay maksudnya. Kisay masa po magkunana ka. Si Papa Jesus. Banda. Tingnan nagtiwas na dito kape. Tingnan nagtiwas. Kaya pa inom na. Ayaw dia kinay pa dia. Ano gina ma? Kuan. Sa birthday ni mo na. Wala
wala. May kwarta. Ano, dyan ko na. Pero ningon dito tong Junil nga, iyawin dito manok, padugyo. Kailangan lang dito padugyo. Happy birthday. Isang birthday. Kasi may kang Father's Day. Kaya na po nga, wala naman po kay maanad-anad dong siya nga. Pag kuha na, pag anad-anad. Birthday mama ko. Sige, kantahan sa kapatid. Suda na yan. Kwento na yung mga sampan. Kasi wala na natunog. Ano nga? Kita rin yan. Agatong ibay ni Mama Lisa. Tulad mo. Kuha na lang to. Kuha na lang. Kaya pag tutuloy na ako. Kaya di ba tumaikot na ako? Nga, wala man tunong lagi. Ano? Ciao. Iangat sa kuhan. Kakaya dali ha. Wala ba siya mahugot? Siguro pa kay ni B. Wala man siya duot-duot kay nainat man. Ano? Kaya ano ganun kang ano. Pero dulo ko na siya. Wala. Mau na siya kayo kay. Iya, muna kay Bible. Kurinti na. Anak mo. Saman. Kurinti ba? Ubuyag go. Sipto sa na diha kay wa pa lagi kuan diri gigamit. Ano siya? Sakto ko nagbalik ko kuan gamito na. Magba mapugod ang bulta. Kani, no, magkudkuhan. Wala may taas na. Tapa lang abot dira. Wala na, yang kikuan. Awal kayo mga apon? Ayun na natin. Bitay ko ito. Makuha na. Matampan na lang. Wala ka ito sabit doon pala. Sabit. Kasi imong chinilas. Kasi chinilas ni mo. Chinilas lang mo. Tuwad, tumbag na. Bi, may panagi kulog. Tumbag. Karong good. Sino ba sa Ay, sulot. Dili. Na. big bulog naman be? Bulog. Nanabito rin. Yan na rin itong bara. Itong bara yung Ala. Kaya ni ka na. Nya ka ni, mo na siya. Sige, nakuha rin na. Matama. Gani lang yung...
Mabaho, yan nga. Ngayon na siya makasabi. Baliw na po. Ay, sa pilit ah. Hindi ka mabuak mo po. Nasa goose and is dryer do. Mas goose and is dryer. Pero ano, din niya. I will bring the name of it. So, Hinay dia. Cash. ano ba oh? Wala na. Mana yan? Asa? Ano? Manang. Iba na kay Wala man dito sa tubangan. Hmm? Wala na mahaba. Ano ba ang pangalan niya? Aga. Wala magnet. Mana, di siya malingkod. Kinakonekta ko yung lubog. Nalibang dahil siya. Nalibang ka na? Malingkod ay ko pa. Malingkod tayo sa ari. Malingkod yan. Ay, ko kay naisani. Karon pa na siya nalibang. Last look. Karon pa na siya nalibang. Ayun, okay, dirty na.
Huwag ka mong bit. Nadias kuan. Bye-bye. Bye. Uy. Nakapailo sa yung tita ni mo. Man! Matya! Wala! Sa gera, basta nalibang na siya. Nakapailo sa tita na ako sa magdula niya. Nakapailo sa tita na. Ba? Na, jud na. Kaya basta ninyo gano'n. Be, be. Wala man na. Wala ka kalibang ay. Sipon. No, narabay ko. Wala ka, Jod. Nakaw, nakaw. Pailo din ang tita. Ay! Nakaw kay lang tao tong rabbit nakaw. Sige tao daning kuan nga masangit pa rin truck anik na ay truck. Man, agad kong mga ban namin tagas nga ban, bato kasali, taas man to kayo. Tungkok. Wala nang salik. Di ka na, wala kang kagustukuan. Saan na? Wala. Sa agro siya. Bigi pa itong aring bangko. Wala. Tawag na, sunod pa ito. Ay, mo ni siya katungkuan. Green? Ha? Ay, nato na siya mag-green do? Ha? Ay, sulod. Tunong rin? Hindi. Nang ugaw na kayo. Iwat na yung sipon matiyo. Dala, gasa ito ng ugot, dala. Isa mo yung progas. Kita kilo. Mamara? Kagina. Iyo ka gamay ko na. Ay, ora. Balik, balik. Okay, balik. Up. Itulod. Okay, dot. Idot. Gidot man ako.
Dudu mo na pa gigilit si ating ulo. Ina. Dili mo kan? Tuyo ko ng kamay mo na. Op, nala pa. Sige. Ano? Tuyo ko na. Balik, balik. Balik kamay. Op. Hmm? Sige lang. Gidot. Lipat-lipat. Tuyo ko kanina. Ano sa pa din? Idot ka. Dotra? Sige lang tawa. Sige, balik tuyo. Dili. Ana. Ituyok, ituyok. Ay, ibalik diri. Ana? Nalabaw na. Sige. Op. Ana na? Naidot ako? Oh. Bakit siya bro? Hindi na tulungan. Nala. Kasi pag siya gamay para makita yun ni mo. Nala. Ano? Oh. Sa alcohol na do. Nagano dia gali. Nga masulod din na kuan niya. Gidot. Mana na nasulod na yang gen kuan gitla. Si kuan lang to. Ay kaipon na sila. Sige. Oh, Kinsa nak ni kuan? si kuan si Sad? Jan. Ako. Si kuan ba komerkado pas turong. Si. Merkado ba si kontas ka daw taga ato taga Iso. Si kuan. Si Jan sa to? Janre, Janrel. Oh, Jandel. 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 Guna mo kayo. Bahala ka. Ah, Guna ka kayo. Ato man. sa babo man ni. Kuya to. Ikaw kayo. Baka kayo bukan mo kuya mo. Ari-ari rap dati. Ayaw anak na ayaw mo kayo. Yara. Andar magana na no. Naman para mo kita na? Karon pa may na nabuti. Plus 3 may pasado. Alas 3 na pasado hindi ng balay.
Ilapay na ni. Ilapay na ni Hati. Lagi na Hati. Look. Hindi na ni mo tao daw tao to daw. Ito. Kasi gapil ko anak ko. Smashy, crispy cut. Oops, oops. Ito parang sana ang coffee. Ito kay ka. Sige kagwa na ng pahilaw sa dito tita kay ugaw kay na imong nawong imong gisig. Ay, unti ka ron. Naka ba ko dito tita kay ilisan ka tong wow. Nakaw na dali. Dili kag wow. Ugo kayo ka no. Das kag dulaan ng balas. Dali na, dali. O tita ka. Hadlok. Hadlok. Oh, hadlok. Dali, ta. Eh, kay maguba ng motor dito. Dito ta kasakay ron. Wala ka pailo sa tita. Pahinaw niyo mo kamot kay... Hugo kay ka. Inawi sa lang kamot. Inawi ng kamot. To, pulis. Dali ka na pulis. To. Sa maron. Na, dali. Pahinaw. Mangina kayo tagali. Oh, nausak sila natin. Oh. Namay wala mo ba nakakaibig taoran naman ako switch light. Tungkol sa iyang diet.